Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Darling, ay, nalakaw og sayo sila sa loloy diri na kay nangumpra para pamahaw kay gusto og labas nga isda ang doktor. Ay, mao ba, Lola? Ganina na pa silang milakaw? Ay! Lululoy! Kuyawan pala tani mo! Ay, ma'am! Ay, ma'am! Ay, ang tindahan! Ma'am Dorina, ang tindahan. O nga no? Hilungkab! Unsa? Dili. Joseph! Gilungkap ko no ang atong tindahan! Dali, atong susiyon. Mga salbahe! Maway kasing-kasing! Gilungkab din ang atong tindahan, Dorina! Kinsa maka ang nagpuhat ini? Kinanglan ma-report niya sa kapulisan, Dorina. Bulakaw ko, ha? Ako na yung report ini. Sige, Joseph. Excuse na ninyo, ha? Pagi ako. Kinahanglan madakpan siya. Joseph! Joseph! Joseph, gano! Joseph, gano! Ay, ma'am! Ay, may po siya sa doktor to araw! Hayop siya! Joseph! Joseph! Ay, tuwa! Joseph! Dorina, Ay, tuwa na ganito! May po siya doktor, mamay! Ay, tuwa na ito! Dorina, okay na ko. Joseph! Natapin ako ang iyang hunting. Ang iyang pistolang nakaingon ako. Dili ka okay. Kung dili madakpan sa bahis, dili ka mamatay, Joseph! Nululoy! Dada sa ospital si Joseph! Gukdon ko ang salbahis! Ay, no! Ay, no! Ay, tama mo! Ay! Ano na sa hospital si doktor? Hoy! Torang salbahis! Hunang! Hunang! Huwa siya hunang! May motor siya! May motor siya! Salbahis ka! Dong! Dahil kwartaw! Abangan ako na imong motor! Oo! Kinalang maapsan o mailhan ko ang salbahis! Ato ara siya! Dili ta kalungan hangtod nga masakpan ta ka! Dok, Dok, paning kamot in taon, Dok, ha? Si Dorina. Toa, Dok, gigukod na ang mipusil ni mo, Dok. Ay, Dok! Ay, di na sa hospital, Dok! Ay, di na ta! Ay! Ay, tabang ay! Ay, tabang emergency! Ay, among doktor na po silan! Ay, tabang! Panuhay ka! Dili ka makaikes na ako! Mamatay ka! Miliko na siya! Paingon siya sa syudad! Manglaktot ko sa ibabaw! Dili ka makaikes na ako! Dili ka makaikes! Ay, tabang! Ay, tabang mo! Oy, ay, tabang, oy! Hala, wala maglihok si Dr. Verdad. Ay, Dok! Dinilang mo ha. Isuna na mo siya sa operating room. Ay naman, is Ma'am Dorina. Uy, nganong iya pa manggigukot tong killer, uy. Ay, kailangan lang madakpan ang killer, oy! Ay, mag-ungaw ka nunas, kamatayo ng doktor! Tinuo ko, ayaw intakwaan na mos Dr. Verdan. Ayaw itahon. Ayan po na itong apel ang lagaw ni Ma'am Dorina, oy! To
Muara siya sa ubos. Bantang na kay siya. Miliko siya paingon sa tuong kalsada. Gusto siya mo tago gikan ako. Mitunga sa siya. Naigo ko siya! Naigo ko siya! Kinamailhan ko kinatawa na. Samtang pa'y tao midugo ka niya. Kisa ka! Nganong gusto niyo ang patso ng akong bana? Ha? Ha? Mamatay dyan ka! Kung dili ka masulti sa tinuod. Sulti! Kinsa'y nagsugo ni mong patsyon ang akong bana! Kinsa! Ha? Si Boldo! Si Boldo! Si Boldo! Si Puldo! Si Puldo ang nagsugo niya! Kung salpahis ka, Puldo! Siya na ang gusto mo patay na mo! Ha, ini man tawahan na eh. Wa na mong kontak. Udto naman hapit. Oh. Hello. Unsa na? Boss, palpak ko, boss. Unsay palpak? Hoy! Nga na palpak ka, ha? Hoy! Oh. Shit! Kung sa mo ito igipanulti. Nga mingon man siya nga palpak siya. Ako rin susihon. Magpaatbang na ko sa tindahan na dito rin na akong gilungkab gabi. Magbantay na ko nga way makailan ako. Oh, may mga pulis sa tindahan. Ito ay sa ospital sa ang doktor. Si Dr. Berdan. Tuwa sa ospital ang doktor. Man eh. Anong ginawag ba ng hitman na palpak siya? Ay, ako rin susihon. Kumusta naman ka si Joseph? Oh, Sinanglingling ka na naghilak gawa sa operating room. Nanglingling! Ma'am Dorina. Oh, Napas operating room si Doc, ma'am. Gitabang pas mga doktor. salamat ka na atiman na siya mga doktor. Kunya sa may nahitabo sa imong lakaw, ma'am. Nahibaw na ko kung si kinsa nagsugo nga patsyon si Joseph ng liling. Kinsa man in taon, ma'am? Si Puldo. Poldo, ang inyon dinakpan. Ang misaad nimo nga mutabang og pangita sa imong kaluha. Wa ko lang na ilham Puldo nga ako napasakitan ng liling. Nalingla ko niya. Nagdumot di siya sa among gibuhat niya. Mo di nga kalit lang siyang nawa og dili na nako makontak. Kipanid-an lang di ay miniya. Bala na lang eh. Kailangan nga tubangon ko na lang yun si Boss Iman. Kumusta ang inyong misyon? Palpak, boss. Unsang klasiha sa palpak? Nadapa ko sa ospital si Dr. Berdan. Nadaw ospital ang doktor. Buot ipasabot nga naang-ang kini niya. Oh, boss. Pero ako ning susihon sa ospital, boss. Susihag yun. O kung buhi pa si Joseph, tiwas si kini. Ah, Ikaw ang ihawon ko kundi gyud mamatay sa ospital si Joseph. Lakaw na! boss. Anong misyon ka magpatyon, Dr. Berdan? Unsa naman kay nahitabo ni Joseph ng liling? Magampo na lang yung tain ni Ma'am Dorina nga maluwa sa mga doktor si Dr. Berdan.
Ma'am, Nganong iso ka man kaayog naong? Kung may daotang mahitabo kan Joseph, pangitaon ko gyud si Puldo ug akong patyon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!